Gawas sa nahitabong pandemya, nahagit ang sektor sa edukasyon sa probinsya sa Southern Leyte sa mga kalamidad. Nga maigo karong bag-o. Giunsa man kini pagsagubang sa parihong estudyante ug mga magtutudlo. Ani ang RTV Presents ni Nico Serino. Live, Nico. Yes, Lan, bisan sa mga pagsuway, determinado kini mga estudyante o mga magtutudlo sa San Ricardo, Southern Leyte nga mupadayon sa pagtungha mapadayon ang edukasyon alang sa kabataan. Sa bukirang bahin sa barangay Pinutan, San Ricardo, Southern Leyte, naabtan namo ang managhigala nga sila si Kim ug Brian. Ilawom sa punuan sa kahoy aron makapalandong, mipwesto sila aron makapangita og kusog nga signal. Kinahanglan nila kini aron maka-research ug makatubag sa ilang module sa klase. Estudyante sa grade 10 ang duha sa ilang high school sa barangay nga lakipsab sa naguba sa pagkusukuso ni Bagyong Odette ni atong Disyembre. Mari gyud kay diri kung magkuan ka. Tayo puro. Kay Para makasignal. kung ikaw pangutan-on, sa may maayo, face to face or module? Face to face. Ano makasabot magtarong. Naka face to face naka ba? Naka face to face. Ayun. Siguro jud face to face. Kay makasabot. Makatarong. Makapaminaw kuan sa mga maestra. Sa laing eskwelahan sa Esperanza Elementary School, imahin sa pagkagusbat sa ilang buildings ang misugat kanamo. Ni atong adlaw, dili kadto schedule sa ting trabaho sa mga teachers apan nagsabot na silang daan nga mga tugihapon sa eskwelahan. Kini aron magdungan og imprenta sa ilang mga modules. Hangtod karon wala pay kuryente sa eskwelahan ug migamit sila og generator set. Naami gi-assign nga day nga mag-printing mi kay aron ma-maximize ang kuan expense, ma-minimize ang expenses, tapos aron dungan-dungan kay og mag-ilis-ilis, magdako magasto ang gasolina. Sa tibok lungsod dunay 11 ka mga eskwelahan, 8 ka elementarya ug 3 ka high schools. Pulos apektado sa bagyo ug ang mga tunghaan nangaguba. Iyahay na lang una og repair aron dunay magamit nga building, pang-opisina ug klasihan usab. Kini labi na kay nag-limited face-to-face classes na sab sa lungsod. Aminado hinuon ang mga DepEd officials, dili nila kaya kung tanan nga mga grade levels na ang magbalik face-to-face tungod sa kakuwangan sa classrooms. Most of the schools in the district na daot man jud. Gani makita man nimo nga mga totally damaged jud og ato nang i-assist ang mga classrooms. Nakasubmit na og report ang school officials ngadto sa DepEd sa damage sa mga eskwelahan. Na-inspeksyon na sab sa mga engineers ang ilang mga pasilidad. Paabot lang sila karon dungan sa panghinaot nga kapunduhan na kini ug masugda na gyud sa pagtrabaho. Kasagaran atong desk, atong mga chairs, kinahanglan mo na nato. Mga books na to. Kaya wa man jud to ma-retrieve ang mga kuan. Wa man jud mi mag-expect pod nga anak may dangatan sa bagyo. Lain-lain nga mga organisasyon na ang mipaabot sa ilang tabang alang sa mga estudyante o sa mga eskwelahan diya sa lungsod sa San Ricardo ug nang hinaot ang mga opisyales nga magpadayon pa kini nga suportaan nila ang sektor sa edukasyon sa maong lugar. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.